Agay! Ah! Agay! Sakit! Agay! Agay! Lagi dua ka tao. Ah! Magpatambal guro ni. Agay! Agay! Ah! Agay! Asa day mo dong? Magpatsambal lagi Minoy! Agay! Ay, sige. Diri sulod mo. Pabili lang isa kay maghuota diri sulod. Agay! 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 Lingkod na kay ato nang sugdan. Unsa day sakit ni mo dong? Agay! Agay! Dong, unsa sakit ni mo ba? Patol lagi Noy! Ay, patuloy mo sakit. Tanang ablihan ng mahiwagang tiim. Maayo ka ko ana Noy! Oh, wala problema. Maayo lagi ka. Oh sige Noy! Armayo niya ang patol! O sige, ato na ni sugdan. Ako na ni basahon ang mahiwagang tiim. Mahiwagang tiim. Papagalingin mo itong tao na to sa kanyang sakit na patol. Walang ipik Noy! Grabe mo noon! Way ipik day ha? Dako epektibo kayo nga akong tambal. Nasbaul? O dara, imna ni para mawa ng imong patol. Ayun ako Noy! Ayun ako Noy! Ayun ako! Noy! Hayayo, okay ka kainom. Imna sana armayo ka. Ayun na ko Noy! Ano imam ko pa imong anak naman nasbaul? Ayun na ko Noy! Ayun na juga. Oh! Congrats. Ayun na ko! Bayad. Kay ayun na ka. Wala para taoy! Ano mal tong tawhana? Na-scam ko. Huwag dito kwarta patambal-tambal. Agay! O ikaw, kagay-agay. Sunod na dire. Agay! Agay! Ikaw sige kagay-agay. Basig, may scam na pugkunin mo. Di lagi Noy! Sakit kaya arthritis! Agay! Hilam da. Sige kagay-agay. Sige Noy! Sakit manggod kayo! Di na ko mag-agay! Ay, kung sabi na yung sakit, arthritis man dito no. Oo Noy! O sige, ato na nasugdan. Ato ipagawas ang mahiwagang tiim. Talian na Noy! Nagmulungul na kayo! Sige, ato ni dalion. Mahiwagang tiim. Papagalingin mo itong tao na to sa kanyang sakit na arthritis. Man nag-ipik Noy! Di grabe man hinoon! Ay, wala gapoy ipik. Oo Noy! Wato ipik! O sige, ata nang gamitan og akong espesyal nga kayo nga tambal, ang mahiwagang baul. Uy! Sure na Noy! Namin naglasbaul! Muna ang akong espesyal kayo nga tambal. Tinay mo tuhod ay pagahigahid diha. Matay Noy! Manimaha akong tilan eh! Nya, ayun na. Matay Noy! Grabe man noon! Wala gapon maayo. Kini na lang yung akong pinaka-espesyal kayo nga tambal para maayo lang dyan ka. Uy Noy! Saan Noy? Sundang mo na! Sundang lagi. Kay mo na akong pinaka-espesyal nga tambal. Hari mo telbe. Patong dire, patong.
Ayo na rin ko noy. Sundang manoy maputol akong tila na. Patong ay gahi-gahi. Wala rin ayo na rin ko noy. Diri. Ayo na rin ko noy. Wa magali. Ayo na noy. Diri sa. Ayo na noy. Ayo na noy. Ayo na. Matay. Na-scam na pugo ato da. Oh. Kinsa man na? Noy, si Abay ni magpatambal. Oh. Mupatambal ka? Dire, sulod. Oh. Unsa day sakit nimo bay nga nang himuta man ka? Piskat lagi, Noy. Mo na imong patambalan kanang imong piskat? Dili man, Noy. Wa ko'y panglasa. Uy. Basig wa kay dila. Naaman, Noy. Tanawaw. Naaman di ay. Ata na ning sugdan og tambal. Dali, Noy, kay kakanunon ako. O sige, ato na ning dalion. Ako anin ning basahon ang mahiwagang tiim. Mahiwagang tiim. Papagalingin mo itong tao na to sa kanya sakit na walay lasa. Naayon ako, Noy. Oh, unya na. Kay patilawon sa teka. Oh, daydahon kan kung makalasa na baka. Oh, unya, nana kay lasa. Wag gihapon, Noy. Wala day gihapon. Sige, ako na yung pagawas ning akong pinagkakusog na tambal nga para dyan sa tambal sa lasa. Kabiri. Uguma na ha. Mani, tambal, Noy. Oh, mana suyo pa. Kahugawan ni Noy. Mo lagi suyo pa kay arong maayo ka. Kana pasbasi kay arong maayo ka. Oh, buwag pa lagi nimo. Di ka maayo ana. Unsa ba to, Noy? Kalain ba nga tuglasa? Oy, nana kay lasa? Ayo na ka. Ayun na, day ko. Mura man lagi gwa. Oh, ayo na ka. Sa ba itong imong giingon na laig lasa? Ari, bayad. Utangon sa lang, Noy. Utangon. Is ka magi ko atong duha ya utangon pa dyan ng imuha. Una ko'y mahimo nga na, Noy. Muli na ko. Muuli. Kapusol ka na ko diri. Muuli ka ha? Di ka puli. Uta ka sa pagkasimong bayaran. Is kam na ko atong duha.